up your glasses, shake your ass. Oh, Dong Lester. Ikaw rin ginaglaban ah. Bago nga siya. Sila nagguba kasi guba din ng machine mo. Anong daloy? Ano ko ng asawa ni? Tayo juga. Uy, laban. Ano, kita na mo sa imong stress no. Yo, wish. Blue mo lagi na. Blue para mo puti, guys. Mudik mo na siya ma. Puti. Movements. Bluan ta mo sa ganang mga Ginaw. Saman. Bluan ta mo sa ganang saon pag kanang Saman. pinangga yung asawa ba? Oo. Sawa? Sa nagumba na nga washing guys. Buto mo siya galit dire. Kasi mga guba. Ano niya? Buto man siya. Buto lagi na ha. Luang din mo singa. Tawa. Saman. Karon ko kasuwag laba ni. Saon ni siya. Pagnan nindot kina, kuha niyo ba kanang relaxation. Relaxing. Ayo. Sakit kaya ko dito. Okay, kuha mo na exercise ba? Kuha mo kuha sa tapos sleep. Sa Ano? ano eh. Di washing, pero di mo anda. Nalay tao na eh. Tugihan ka na yung labaw-labaw na yun. Ano ka ha? Saan? Ako ni paayo ni kon. Tacho? Joke. Mga ayuhan siya. Pwede siya parespero. Ayuhan siya cellphone. Ibaw mo na siya tanan yun, professional na siya. Ah, okay, ay. Gano ka na siya? Awa ni green ano ni siya. Asa? Ang green na kayo. Ano ni? Ano naman sa... Ano ka ha? Ano tayo mga professional yung mga yuhay? Naman. Han, masalingan. Masalingan din mo. Ayo man na siya. Cellphone. Ay paayo ka mo rin. Kana, ilisan na siya LCD. Hindi na siya matouch. Should lagi din ang tatso eh. Pataya din. Sabi, nung gusto na niya. Pero mago pa. Hindi pa ba? Laki na ba ito? Alah, eh. Ano? Lo. Ay, nakuha si Mama. Sa to eh. Umigo no ba si Renato? Oo, si. Ano ba? Bro, Kaya minum ko lang ito ba? kanya naman dara yung pinangga. Dili mo. Ano itong ano? Adi, Kuhat. dili mo. Dili tuon mo dai. Di kuhat. Ano kita movement so. Medyo piyo kay movement. Sa pangalan teknika mo gamit to. Kuha na siya. Sa teknika. Naruto. Kuha na siya. Oh, practice ka kuha na naman. Oo man siya guys. Asa. Ituyo din ako nga. Kusog kay kumunok maganay. Ano ba ko na paglabo? Mo na mo pa. Ay keep nagkuha na nablitaan ako sa una nga ay keep na ko pagabata. Pagkabata. Ah, pagabata. Ay kiki na. Do na dire. Magamit na ikido sa paglaba. Ah, okay. Ako ni mapagamit. Oh, Sawan. Sana all. asawa yun eh. Ikido kita pa ya, amo do sa na. Saan nang gikuha mo diha? Saman. Bakit ko ano? Ako na siyang safety first ba? Okay, ano sa kita? Abi na kung mapalaban ka sa mga inday ba nga dito. Ah, ayaw ko. Ito. Mo niya to business kita ta. Abis ako na ako. Oh, okay, ikuan isa business mo ba kanang mong usa ka? Mag tamarindo. Ah, Ako mapugaw. go. Tamarin. Katong kuan lagi. Sige, may ka-remove atong YouTube channel. Ngayon na-remove naman sa na. I-remove na sa YouTube. Unsa man nag-upload di mo di ay? Ayun. Di ba yun? Sige, may ka-remove. Sus. Muna nga, Unsa man? mayag ka lang sana. Ma, wako labo to eh. Ala. Dili ko na kayo wapo naman. Wapo ni ko na. Alagan si ko di mo awa. May Sabi sa kuma, ay kasi na ang libog na kung saan ni pag-limpyo. puti man ko.
Isa na kanunay kantina. Hindi, wait. Ay, muha din na eh. Okay ra na yun. Tuo mo ng mga lagbo mo eh. Importante buhi ka. Tante buhay guys. Importante maglaba yung tagmahid diha o. Lambang kita mayor, pinangga kita sa usawa. Mo dyan may ganahan ako nimo. Dadong. Ugas ko kong plato, katawa akong plato niyo. Ang imo parang hugasan. Sana Kaya mo nito. Ka. Sus. Mo dyan na ko iya ka dyan. Ate guys, magpili mo gani mo. Na yung mga idol nga to ay. Oh, yan ah. Loya, may nga nagkata siya sa. Wala niya. May mo brand, katong naay dito yung Hmm. mga siumay. Dire, bihaan na. Oh, yan. Lumay. Ay, Dahil mga ay kasawa. Nasay. Mga kasawa. nala sa Ora imuan. ako, ningkamo, di ko biya. Hindi ka piyaan sa. Ang kanang magagmay nga away-away ko ano, ikaw yung sabot. Bahala na. Ikaw yung sabot. Bahala na. Hala. Bahala ako sa album mo. Tal nga kibaw. Oo. Kibaw ka mo sabot sa oh. Bawal ko. Kibaw mo ka mo adjust tanan sa. Mao ni siya. Ang tao, bihaan. Yan i-comment mo to. Ayaw ko ilabot. Hindi okay. Kikimbal. Gimbal na pangyayari. Pwede natin malilig sa silinga. Hindi natin. Parang ka naglabalik sige. Kaya katadeng, nagpa-shoutout nga. Kisa. Wala ko ka, shoutout niyo kay Grimol. Wala na kong YouTube. Kisa na yung pag mo to. Si Hanoy. Isang buko. Imong pinangga, shoes glow katong ah. Katadeng nagpa. Hindi kami ato. Hindi na niya. Nakaawa ka. Sino nakakaawa dito? Ikaw. Ikaw. Ako. Ikaw ang nakakaawa. Kaya galingan mo ang panglaba kasi nandito lang ako nagka-video sa iyo. Asam tayo mga kuwan bi katong mga fans mga magka-collab nyo ba? Si pangalan to? Shout out to, shout out to. Ito mga batik vines diha. Batik Asa vines. ba to? Batik vines. Collab, kuwan to mo to nila, collab to mo. Kulab, tunumin niya. Nya, Baba na yung YouTube mo. I-remove mo, bro. Ilang? Isa ko niya. ano may giri mo ba to sa Kung ato? anta mo kung saan pag-remove sa inyo. Dayan, tagaan sa atong 1,000 subscriber. Dali ra kay sa nanay. Yes. Pero one week ra na mo eh. Pero lagi i-remove sa inyo. Kuya kuyo sa lagi. Antay ibon mo eh. Makabantay yung mga susunod yung videos. I-delete din sa date. So, mo si pamaagi, di ba? Terminated. Oh, terminate. Terminate. Terminate pala yung subscriber. Gamay pa. Gamay gani, kay gamay pa to. Mga gani, gamay pa. Dili kayo makakuan sa, makadawat sa atong So heart. guys, kaning Insect TV lang to guys. Hindi na siya. Wala man ni Help ko. Di na ni saglan na to. Ah, di na saglan sa. Hindi na. Terminate na dyan siya. Pero maminawa ra niya ako mga music. Relaxing music na. Ito. Ungo kita. May ungo at tayo yun. Oh, Tawan. nari asawa. Ano gano'n mo? Joke. Asik na lang, walang laban. Ano ba ng laban? Guys, iba ko ka humanog laba guys. Iba sa kong humanog. Okay. I-vlog sa totong imong panghugas ha. Ato tong hugas ako guys. Higi. Hmm. Kaumana ko ni phone. Ah. Okay. Oh. Can you clap with me in the classroom? Okay? Okay, sayaw. Okay? Okay. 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 Oh.